buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panumduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Dear Ate Didin, kayong hapon diya kanimo atig sa mga naminaw karon ning lanog pinaminaw mabulokon og matulun-anon nga programa matag hapon nga tanan ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Palipayon kayo kami matag hapon ate. Kaya na ami paminawon nga programa nga sama sa imong programa. Din makabaton o mga pagtulon, makagiya ka na mo kung unsay angay nga pagabuhaton solusyon sa mga problema. Makahinuklog usab sa mga taong saypan. Mipadangat ako ning maong kaagi tungod ka di na nako magwantang batasan sa maldita nakong asawa. Asawa nga laksot og batasan. Nga nagtuo ko nga ako siyang mabag-o Ate Didin. Kay giayo ba nako siya og alima og pagtagad kauban ang akong pamilya. Si Islaw day Kuti lumulupyo sa usas mga barangay sa lungsod sa Manhuyod. 40 anyos kapin ang akong panigon. Ang akong asawa may pagkangilad jud o batasan. Kanabang dili masak-an og mga paryente nako. O bisan ginikanan kay hasulan siya. Kay matod pa niya maghuna-huna kuno siya unsay ipasnacks, ipakaon kun aduna siya bisita, labi na sa akong side Ate Didin. Pero galing ang iyahang side, mga paryente muduaw niya. Happy kay siya. Murabag dili patas ang iyang pagtagad sa mga tao nga suod nako. Ikumpara sa iyahang mga paryente nga welcome kaayo sa among pinianan. Ate din, kining akong asawa ang kanagani ni sedaan nga akong gidawat ate. Aduna siya anak sa laing lalaki, pero akong gidawat siya as in whole package. Gimahal na ko siya. Nagtuo ko nga mahalon usab ko niya. Ug sama usab ang akong pag-agatar nga anak sa iyang anak sa laing lalaki. Nasayod ako daan nga may pagkamaldita kining akong asawa ni atong girlfriend pa kami. But lagi nagtuuman ko nga sa akong kaayo nga gipakita pagmahal niya, mabag-o na ko siya. Apad misamot ang iyang pagkamaldita Ate Didin. Ug dili na lang gani nako masabtan ang iyang batasan. Wa niya ako naunaa nga fair ang ako ang pagdala sa akong mga anak ug sa iyang anak sa laing lalaki. Wala gud nako ipa-feel nga dili siya nako paryente. O gidawat na akong asawa Ate Didin, ilabi na akong pamilya gidawat gud siya.
Ambot nga no mag-uul siya kung bisitaon siya sa ako ang pamilya. Nga unta na may bit-bit usab, dadon ang akong pamilya, labi na ang akong mama, nga milingawon kaayos iyang mga apo. Paulang yun ang among perming lalisan at ididin. Kay dayon na magpangluod. Inigsultian nako, inanay suwiba ka nang ingnon ko nako, day. Manong nang mugot na ka? Gani happy kay ka. Pag-abot ni mama, baling ni mong muguta. Unsa may problema nimo sa ako ang mga ginikanan? Di na magtingog ti. Dason mo sulod sa kwarto ug mangrangka. Malukop ng taong kog alibay sa akong parents. Kaya mangutan na nausat yung mga asawa. Ano to, gisapot na po to. Wala na ko siya dauta sa akong mga paryente at ididin, labi na sa mga ginikanan. Kaya di ko ganahan mahimong dako ang among problema. Dili manggudpod maayong huna-huna unog tan-awon at ididin. Nga parte sa inside, gi-welcome kay nako, hala, dili-dali mo. Tagaig snack diha, day. Si mama nimo. Padatin na ay pila ka kilong bugas diha, ubay-ubay pa man na. Pero siyag sa akong bahin lahi. Murabag mo pagay pagsaka sa among balay, papulion dahil niya. Kabag-o pa ka na ako ang batasan sa akong asawa at din. Nagkadako, nagkadaghan ang among mga anak. Mas bisamot kalaway, kalaksot, kamaldita nga ako asawa. Ingon sila, under daw kuno ko, under kus ako ang asawa. Dili man ko ganahan gubot at ididin. Di ko ganahan nga adunay kasamo kun mahimo masolusyonan ang problema para dili mo dako. Pero murabag ako naman laman permi ang agrabyado ani. Ako naman ang permi ang nagproblema ani. Sumo ni akong problema karon at ididin. Wala ko magkunahon nagbuwag kay dili na solusyon. Ako is mabag-o pa ka na ako ang batasan sa maldita na akong asawa. O pangutan-o na ako siya, ay wala ragod. Nagproblema ba kang mama? Gipasagitan ba kang mama? Nakadungog ba kang gautang istorya ni mama? Ay wala manggod. Dan unsa may rason? So ati mao kini ang akong problema karon. Tabangi ko ninyo kining tanan di ka ni Islaw sa manhuyod ning atong lalawigan. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang iyong boss nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit o magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.